Daghan kaayo ang mga nindot nga basihanan o rason nga makutlo nato sa balaang kasulatan, labi na gyud sa mga pagbasa karon, nga magpamatuod nga angayan gyung tawgon si Maria kay mao man gyud kamatuoran nga inahan sa Dios. Ang pangutana lang, kita ron, after more than 2,000 years nga nahitabo ni, mutuo ba ta nga si Maria inahan sa Dios? Tuo mo, dili? Unya kung mutuo ta nga siya inahan sa Dios, unsa may atong buhaton? Segunda patron ra ba ni nato dinhi sad ang usa siyang titulo, Birhen sa Pilar. Si Maria man gyapon eh, unsa may atong buhaton? Igo ra tang mutuo? Kinahanglan duna gyoy buhat. Kay matod pa ni Santiago sa iyang sulat, ang pagtuo nga walay buhat patay, dili makaluwas. Nya unsaon man pagbuhat sa atong pagtuo nga si Maria inahan sa Dios, labi na gid nining tibuok tuig 2026? Unsaon man? Kinahanglan sundo nato si Maria, mahimo sad tang inahan sa Dios. Ngilingi imong tupad, ingna, "Inahan ka sa Dios." Kinsa dinhi ang mo claim, "Pader, ako inahan gyud ko sa Dios"? Taas ang kamao. Oh, tanawa, di ba? Jote ra kayo, nya wa pa siguro. Pwede ba tang mahimong inahan sa Dios? Pwede, dili? Ah, ang uban gaduda na yun. Sa pagkainahan nga si Maria ra may inahan sa Dios. Mga igsuon, lisod ni siya nga misteryo, pero ang Ginoo may nagdesign ani, mahimo ra gyud. Kay siya man say magbubuot sa tanan, wala may imposible niya. Una nga kung atong tan-awon, una ang Dios nagpadayag nga siya di ay dili usa ra ka persona. Tulo di ay siya ka persona. Gisulti ni Kristo. Kay wa man gyud nakaila sa Dios, way nakakita sa Dios. Ang nagpaila sa Dios mao si Kristo. Pagkatao na niya. Nya duna di ay ang Dios na aday persona sa Amahan, duna di ay persona sa Anak, duna di ay persona sa Espiritu Santo. Muna kitang mga Katoliko and most of the Christians nagtuo gid ta sa Holy Trinity. Lawom sa na siya nga misteryo. Pero duna na sila'y revelations, labi na gyud diha sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo og sa mahal nga Birhen Maria. Nakaron, giunsa man ni Maria aron mahimo siyang inahan sa Dios? Nakighiusa siya niining tulo ka personas. Ug unsa may iyang relasyon sa tulo ka personas nga mao sa duntay angay natong sundon? Nahimo siyang anak sa Dios nga Amahan. Si Maria pinalanggang anak sa Dios nga Amahan. Nga nahimo siyang asawa sa Dios Espiritu Santo. Asawa siya. Esposa sa Espiritu Santo. Nya dayon nahimo siyang inahan sa Dios nga Anak nga nagpakatao. Pagkatao sa Dios nga Anak, matud pa si kaduhang pagbasa, sa saktong higayon nagpakatao siya og nahimo siyang anak sa tawhanong inahan. Mao na to si Maria. So si Maria, ang iyang relasyon sa Dios, anak sa Amahan. Ang sa tisunod, asawa sa Espiritu Santo, inahan sa Dios nga Anak. Biling nga imong tupad, ing na musunod kang Maria. Musunod, dili? Kinsay musunod, taas ang kamot. Ang di musunod, gasunod si yawa. Na, wa gyud mo moisa, mga yawanon. Congratulations sa niisa. Nakaron, unsaon man aron mahimutang anak sa Amahan? Pinaagi sa bunyag. Pag bunyag nato, nahimo din tang anak sa Amahan. Kinsa dinhi ang wa mabunyagi? Taas ang kamot. Nya nganong wa man mo niisa sa inyong kamot nga mahimo mong anak sa Amahan? Kinsa may moangkon nga "Ako, Pader, anak na ko sa Amahan"? Taas ang kamot. Moangkon ba nga "Anak ko sa Amahan"? Oh, lagi. Pwede man kang bunyagan, pero di ka moangkon, gamay pa biya ka ato. O giunsa man ni Maria pag-angkon nga siya gyud anak sa Dios nga Amahan? Gihigugma niya ang Dios labaw sa iyang kaugalingon. Gihigugma niya ba ang Dios? Nagpakasulugoon siya. Kana bitang moingon, "Anak, tahura ang imong amahan o ginahan," pagpakasulugoon sa imong ginikanan, pagpaulipon sa imong ginikanan. Mao nay sakto gyud. Naa man goy anak nga gi-punish niya ang iyang amahan kay palahubog kayo. Nya niingon dayong papa, "Mura naman kog dili nimo amahan." Niya siya, "Pagpakaamahan sad nako kay magpakaanak ko nimo." Ah, ana ba ang iyang kondisyon ba? Sakto ba na? Hay may mag-una, magpakaanak ka o magpakaamahan siya nimo? Di oy. Pagpakaanak aron mahimo siyang amahan. Gauna man na kay di man na nimo ikalimod nga wa pa siya, di man ka mahimong anak. So di ka makaingon niya, "Pagpakaamahan ako," nana gani ka, na anak na gani ka kay nahimo siyang amahan, imo pa gyud nang i-demand. Mao nang kailangan pa bang i-memorize yan? Na anak gani ka, natawo gani ka sa kalibutan kay naa na siya nga imong amahan. Nganong moingon pa man ka, "Pagpakaamahan usa aron magpakaanak ko nimo"? Hilasa gud nimo. Mao na ang anak magpakasulugoon. Si Maria, bisag wa na siya kasabot sa dagan sa iyang kinabuhi, nakaingon gyud siya, "Sulugoon ra gyud ko." Di ba kanang sulugoon, bisag unsa ipabuhat sa agalon, mosunod ra man na, di ba? Ang taktakod ka, naunsa ka diha. Ay na lang diha pagtrabaho. Sunod ra gyud ka. Ay yung supak-supak. Kinsa dinhi ang wa gyud magpasupak-supak sa Dios nga Amahan? Taas ang kamot. Eh, lingiay mong tupad ina kanang color sa imong buhok. Sugo na sa Amahan. Ingna ba no? Kanang porma sa imong kilay, unsa man na, sugo na sa Amahan. Ah, ginagmay pa lang na ha, ginagmay pa lang na. No, adto tas dako-dako, ug naa kay sakyanan, hain man na nimo giparking karon, sugo ka na sa Amahan. Ana, kanang imong pagbuhi anang imong mga iro nga naara gibuhian ra nimo dasdan nga naglubog daan, sugo ka na sa Amahan. Ana, kanang imorong relasyon na kay uyab o naa kay katipon, wa mo'y kasal, sugo din na sa Amahan. Kanang pagsige nimo gamit anang ayude, nagpalaygit pa gyud ka, nagsige pa ka gamit anang mga pills, unsa, sugo na sa Amahan. Ana, tubaga na. Kanang imong pagpangawat anang pundo sa flood control, mga PhilHealth, mga uban pa dihang pundos gobyerno, sugo din na sa Amahan. Da, hilom lagi mo. Magpakaanak ta sa Amahan. Kay iya naman tang gisagop nga mga anak sa bunyag, ang ato na lang magpakaanak ta. Kanus-a man ta mahimong asawa sa Espiritu Santo? Sa atong konfirma? Confirmation. Unsa man ang confirmation? Kana bang ato nagyung uyunan nga sundo na nato unsay isugo sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo may atong advocate, ang atong unsay tawag ana, kanang giya, magtutudlo, tigtambag, tigbadlong. Siya naman mo gibilin matud pa sa ikaduhang pagbasa aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Gi unsa to pagsulti diri aron pagpaila. Nga kamo iya ng mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Oh, gisudlan na ta sa Espiritu. Ngilingyay mong tupad. Ing na unsa ro na sa imong kasing-kasing, Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Kung magsige kag panglibak, kinsa may gatudlo nimo ana? Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Oh, sige kag pamakak, kinsa may gatudlo nimo ana? Kay kani nga atong kasing-kasing, mga igsoon, ug atong hunahuna, sudlan ni sa duha ka klase espiritu, magkuntis gini sila kada adlaw. Mo nang di kita mo desisyon, dili ta mo confirm. Di na to puy-an ang atong confirmation nga puy-an nato ang gifts of the Holy Spirit. Kinsay nakasag-o pa dinhi sa seven gifts of the Holy Spirit? Asa kamot? Oh, sige. I-check ko no ninyo og sakto bang ako wala ba sa ko ka-memorize kayo ana. Wisdom, knowledge, understanding, counsel, piety, fortitude, fear of God. Ah, wala na. Pito. Yan na pagidaghan nga mga gifts of the Holy Spirit. Ang basic kaning pito. Oh, sige, puy ko no na. Haron nga makasiguro kita nga Holy Spirit ang gagiya nimo. Kana bitang magpalaygit ka, unsa man na? Knowledge. Pero what kind of knowledge? Unsa man na nga knowledge? Sa Ginoo o sa yawa? Hindi oy. Duha ra ka kuan dinhi, yawa o Ginoo. Makaguba na gani na sa hinimos Ginoo nga healthy, sa yawa na na. Kay ang buhat sa yawa mao man ang pagguba sa maayong mga butang nga hinimos Ginoo. Ang fallopian tube healthy kayo, putlo nimo, imong giguba ang hinimos Ginoo. So yawa gasugo nimo. Abortion. Ang bata nga healthy kaayo na sa tiyan sa inahan, kaguangkan sa inahan, patyo nimo, abortion, yawa gigasugo nimo ana. Knowledge gyapon na. Vasectomy, healthy kaayo nga si tawagan na ang ugata, vas deferens sa laki, putlo nimo, yawa gyapoy gasugo. Ambot ka ng healthy kaayong kilay, unya imong kiskison, ilisa nimo badlis, kinsa kay gasugo nimo ana? Ah, wa ko kibaw ha, pero i-check ko no. I-check lang. Basta tanan nga hinatag sa Ginoo nga healthy nga imong gubon, parehas na mga bungtod, imong bungkagon, ang dagat imong tambakan og basura o kaha, imong tambakan og yuta kay himuon nimong reclamation. I-check ko no. Iya pa ba nas Ginoo? Ang sapa imong tambakan sa mga tais baboy o mga tais manok o imong mga septic tank adto nimo ipaagas. Kinsa kay gasugo nimo ana? No. Ay kunyog tutuki. Kanang magsige kag palit og slot, kinsa kay gasugo nimo ana? Espiritu Santo o Padersiano? Adi, kana sang mamaligyag slot, kinsa man say gasugo ang Padersiano, maligyag slot. Basta makaayo gani sa katilingban, iya nas Ginoo. Makadaot gani sa katilingban, iya nas yawa. Simple ra kay na. Kaning corruption, makaayo ni o makadaot sa katilingban? O sa yawa na. Simple kayo. Kanang pagparking diha sa karsada, public road, parkingan nimo, anha pa jud ka maninda. Unsa man na? Makaayo na, makadaot sa katilingban. Ano, ninda mo mo, simba pa gyud mo, di ba mo muhatag kolekta. Oo na. So, kay baon na ta, unsaon aron mahimot ang asawa sa Espiritu Santo. Pinaagi sa atong konpirma, puy-an nato ang mga gasas Espiritu Santo. Muna si Maria nagpuyo gyud, virtues gyud ni Maria. Grabe kaayo mang iyang mga virtues. Hapit oh, 100% iya gyung gipuy-an. Ay katulo, unsaon man aron maanak ta sa unsa na mahimutang inahan sa Dios nga anak. Si Kristo mo'y nagdeclare, kinsa tong maminaw ug magtuman sa sugo sa Dios or sa mga pulong sa Dios, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Kinsa tong maminaw ug magtuman. Kamo ron dinhi, mura mamog naminaw. Pero duha gina kabuok magkuyog, maminaw ug magtuman. Pero ang tawag niya sa taong igo rang maminaw pero dili magtuman, ang tawag niya ana buang-buang. Di ba ningon siya? Ang tao nga naminaw apan dili magtuman sa akong mga pulong, sama sa taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa baas. Ilingiya imong tupad. Ing na naminaw man jud ka karon, buang-buang ka o maalamon? Kay ang naminaw nga nagtuman, gitawag ni Kristo og maalamon. Ana. Si Maria sana birhen sa kaalam. Kay ngano man, kahibaw siya unsaon pagtuman ang pulong sa Dios. Kanang moingon bitang Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Kinsay motuman ana? Taas sa kamot. Mga buang-buang gid mo. Pulong na nas Ginoo. Di inyo tumanon. Si Maria gituman gina niya. Gihatag niya iyang lawas aron pamabdusan sa Espiritu Santo. Gihatag sa niya ang iyang anak aron ilansang sa krus. Tanan gyud. Giusbon nako, niingon ang Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Kinsay mosunod ana karong misaha? Taas ang kamot. Oo, sige, mga buang-buang gid mo. Mo na karon, unsaon na to pag-asinso? Unsaon na to paglambo isip katilingban, labi na gyud isip nasod, nga di man dayta gustong mohatag. Selfishness, iya na siyawa. Selfish. Ang Ginoo is generous, selfless. Selfless mother, selfless son. Kita selfish. Mga hakog kaayo, kusog ay mangangkon sa dili ato. Mo na karon, mo na ang Pilipinas nahugno kay daghan tag mga leaders nga pareha ani rong nanimba. Di ka mao muhatag sa tanan. Pila ra kabuk nila ang muhatag sa tanan, nya mao pagi ipapriso, mao pagi gukuron, mao pagi ipa-impeach. Ang magtinarong karon sama nang pipila ka nagtinarong, mao'y gukuron. Mao'y imbestigahan. Ang mga buangon nga purtig yung buanga, mao na'y dili imbestigahan. Nihari na ang demonyo sa atong katilingban. Mao na nining tuig 2026, mugakusta ni Maria atong inahan nga nakabuntog sa yawa. Dili lang mugakos og maghayog pakitabang nga luwason ta, kung dili nga tudluan ta unsaon pagpuyo isip anak sa Amahan, asawa sa Espiritu Santo ug inahan ni Jesus. Muna importante. Nilas na lang lingi, ang di mo lingi maimpierno. Gina, lingi. Lingi ba? Lingi ra usa, lingi. Ing na Happy New Year. Na nya ing na karong tuiga, sabat na ko na karong tuiga din adyo ko magyaw-yaw. Bisag kana lang. Si Maria wa magito magyaw-yaw, hilom ra man to. So ayan lang nato. Bahala na nagwa ka mosunod, ay la pagyaw-yaw hangtod December 31 next year, this year, ha?